Makadungan o makasugat man ba? Imong ex o ang tao nga imong nautang? Siguro ang tao nga akong utangan. Nga naman, ma'am. So, syempre, katong nanginahanglan ko, nakatabang man siya. Pero si ex di ay? Ex, wala. Di na ka gusto maka... Wala kwenta na. Back for, Kaysa giutangan kay kuan mo mauwaw man ka kung naka sa giutangan mo makakuyog kung nasa extra Sa ex lang ka. kay kuan man dili kiwaw. Taong gikaw tangan. Nga naman, kay? Di po ta mulihay og natay utang ay abi pa lang lain natong kan. Di Bayad, na pero og ex day, sir? dili lang sa ex. Yan Kay naman. pass naman to. Ang ex, oy. Ex, nga naman. Yes. Wala, kaya masig na pa chance ka magkasurya, magkabalik. Si gutangan di ay, lihayan di ay. Ha, di pa. You say hi to the uta. Ex. Ex, nga naman, okay na ka makikita sa ex. Oo. Kay sumbago na ko siya. Si tao nga giutangan di, ma'am. Utangon, ipapriso. Ay, babrizo, ah. Yeah. Saman!